Dami guys sa maktan. Ay. Tadi kamuuwan. First time ko guys. Uban nila nonoy manginhas. Ayan, sa maktan ni guys. Tag uban guys, oh. Manginhas ato sila. Yan. Yan, naipit ko naman yan. Ay. Dali. Hi ka. Ready na. Ready ang sudlanan. Kinang na mapuno na mahal. Punog bas. Wa pa man tayo nakita. Much later. Magbantay na daan po yun. Kasi nang mata. Hindi ka nag-eyeglass? Nag-eyeglass. Kasi nabasa na ng tubig. Pupunas eh. Hindi na mahati mahal. Wala ang basa eh. Dari sako. Yan pala, ang dami isda. Mahal, daghan, ayun oh. Nantay sa ang tumban basta na ito jom. Ayun o ito jom. Ha? Ayun o, ang dami. Ayun o. Sagbot. Hindi mo nakitaan kayo na yung sagbot. Hindi kita. Palayo tayo, palayo.
Ayun sila o ate. Ayun si kuya o. Si ate kay bidya-bidya lang ni kuya. Marunong kasi si ate. Dapat doon tayo. Saan? Ayun si kuya o. Ano sa arila ko wa. Yan na to Jom ang laki. Ha? Ano? Ano yung lingkuray? Di ko mulingkod. Kinairan to Jom. Kaya nga nito yung Dami. Much later. Di maklaro kay kurog kayo. Maka ang nagbalot ma. Hirap ka mo. Ano ate? Ma. Ganina rin na siya. Hala, nakalukot guys. Hindi ka nalukot, oy. Nalukot eh. Hala, grabing lukot. Naglingkod na lang ko dito. Kita na ko.